Higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagpamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa ang gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoong Dios, sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin kini nga kahigayunan sa pagsabod sa binhi sa kamatuoran dinis kanginan padayon pa nga among nabatunan nga gawas nun bisan pa sa kalisod sa mga panghitabo sa kalibutan karon apan ang imong pulong padayon nga ikasulti ug mapaabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti o Dios nga ang tanan nga mga nagapaminaw imo silang giyahan og lamdagan sa pagsabot nga masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang amo nga ang imong pagtubag ug paghatag sa among pagampo pagadawaton amo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami magapasalamat sa inyo sa inyong makanunayon nga pagsulod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gapon mga kaigsunan wakilan sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ni ibanan og pipila ka mga text message ang kaning dinhi sa ato nga cellphone. Maayong gabi kaninyong tanan dinha sir. Ang amo lang gyud nga mabatyagan ang kanindot pamation sa Word of God nga inyong i-discuss dinha. Bisan tuod kami og dili mi mag-text nga mangutana pero mabless gihapon mi sa mga nangutana. Salamat sa mga nangutana kay pinaagi sa ila naa sad mi makatunan pinaagi sa inyong pagpasabot sa pangutana. Daghang salamat sa pagbasa sir, si Roger di Aini. Okay, daghang kay salamat Brother Roger sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Nalipay mi ni ana. Well, patay basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday kang Inday Nina nga mag-birthday siya sir ugmang adlaw iyang ika 19th years old. Inday Nin, padayon sa imong kaubuutan unya eskwela gyud og maayo kay aron nga sila si mama ug si papa matabangan nimo kay wala ka pa may pamilya. Salamat kaayo sir. Okay, salamat po ninyo diha. Dapat basahon. Kuya, mo greet ko og happy birthday sa kang Uncle Tuto nga mag-birthday siya karong Lunes. Karoning adlaw day, no? Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pod kayo. Napatay basahon. Sige mi og paminaw sa inyo ha sir. Usahay mahimuot mi. Tungod kay ang inyong basihan sa inyong pagpasabot panubag sa pangutana ang naa sa Biblia. Unya naapoy magpataki-taki nga kuno sila'y insakto pero og pangayuan sad og teksto og asang dapita mabasa sa Biblia nga dili Dios si Kristo way ikapakita sakto gyud ka sir
sa imong giingon pulos lang pangatarungan apan walay kamatuoran, hik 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 hik. Hik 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 hik. Okay, patay basahon, last text ni akong basahon. Sir, doon na lang may pangutana ni. So, dili lang usa tano kay naan may pangutana nga ato nga gitiksa na nga tubagon. Okay, ni apat last text nga akong basahon. Kanang inyong paghangyo sa ila, sir, kung dunay mabasa sa Biblia, ipatext kay inyong ipabati kay basahon sa kanginan. Naghatag man na og dako nga kauwaw o gunya pagpakauwaw po na nila sa ila kay wa manggid sila ikapakita, nagpasabot nga muryo. Okay. Salamat kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili po din ha ang atong monitor aron atong mahibaluan og diin gud ning dapita ang ato sag mga minahal nga mga viewers nagagikan nga mga nasod o lugar sa kalibutan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugmang, mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers, gina-welcome mo na mo higala karong gabi una sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadala og mga mensahe higala namo ni Brother John sa among mga cellphone number nga amo kanunay gipahibaw ninyo, or pwede mo ari mo padala og message sa ato nga Facebook live mga higala sa DYCM Bugo Adventist, no? Kaya aron nato nang mabasa labi na mga birthday greetings or uban pa nga mga importanteng mga messages nga ipadangat nga tos yung mga friend mga binalas kinabuhi, so ipadangat na diri namo higala aron nato nang mabasa. Okay, ato ning basahon kini nakita nato sa screen na makahigalaan nato nag-send og mga mensahe niya si Chris Jane Hidokyo. Maayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby og sa tanang naminaw ani nga programa. Great lang ko sa akong lula nako nga naminaw karon. Salamat and God bless. Okay, salamat sa pag-view day. Long time no text, no chat. You are always keeping silence. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa naminaw karon. God bless. So, God bless also Brother Ronilo. Niya po si Brother Isaw Dihito. Maayong gabi brothers. Dili ko kaara kay guba pa ang motor. Wala pa nako napaayo. Ang Ginoo nagpakamaayo lang gyud sa ilang kay itong mga bag-ong nabatismuhan kagabi ang kauban. Doon na lang gid sila moogid po'y pagkaputol sa kadina sa motor. Dito na smaya dapit. Dito na gid. So nakaduot man tuod sila pero dili na presyo kay doon na lang. God is good. Kini apod si Brother Rolando Jr. Beldozola, watching from Abu Dhabi. Nanakaroon sa Abu Dhabi, Brother Rolando. Junior man ay marag anak ni. Junior ni. Dong, maayong gabi diha niya. Thank you sa imong pag-view. God bless and keep safe. Di pagid siya mensahe, maayong gabi, God bless sa tanan. Okay, maayong gabi diha dong sa Abu Dhabi. Hinaot pa nga ang Ginoo magpanalangin nimo o sa imong pamilya, no? Niya salamat sa imong pag-view karong gabi una. Niya ato pa ning tanawon mga higala kining pikas nga screen ato nilang taon dinhi. Okay. Niya nakita nato si Jaris Aligado Nulia. Niya pod si Solar Ihurango, Brother Ronilo Itang, Brother Abner Dualio. Niya sad si Brother Ronaldo Bragat, Jan Moses Rosalihos Puyot, Chris Jane Hidokyo. Niya pod si Sister Sara Katampatan,
John Michael 5 niapod si Brother Noypi Moreno. Mao ni ato mga nakita sa screen nga nagapakig-uban nato karong gabi na. Ani ato sa nilioning niya sa ato nga cellphone. Brad Libby, mag-alerto gyud ang atong mga kapulisan karon. Basta kalag-kalag, magbaha, maglunop ang Cebu ug mga tao nga adis-adis, Brad. Kay okasyon man ni, Brad. Alerto mo na sila pirmi. Brad, kinsa kanisya no? Manang paila. Ang atong mga pulis, wa gid na matulog. Kanunay na naghimo sa ilang himo. Paghimo ra gud mo mga personal observation des kasada, very friendly, rude ang atong mga kapulisan. May tungod anang Cebu, kadaghan may kinabuhi sa pulis nga naingon ta na among anang Cebu, pero lagi kay ang silhigonon sa komunidad mas daghan man kaysa manilhig muna nga naagi maingon ana, pero ingon nga ibasol sa pulis o kunwa sila magalirto impa sa expression sa uban katawalan ta og gamay ni ana. Okay, niasad si Cristel Joy Dihito Anciano. Oy ma'am, maayong gabi ma'am. Thank you for viewing. Okay, ni apoy gisan si Brother Moreno nga kamot nga nagpray. So salamat sa pag-ampo, Brother Moreno, sa ato nga programa dinhi sa kahanginan. Okay, dili ta magdugay mga higala adto ta sa pagtubag sa pangutana. Anya ato lang isarot-salot ang pagbasa sa mga mensahe nga modangat dinhi sa programa. Akong ibalik ang panahon ni Brother John Dehito. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta higala sa paghatag og atensyon ni ining pangutana. May gidugayon naman sa gidpod ni, pero sa gihapon dili gyud man ang pangutana ato magyud na nga obligasyon ang pagpasabot, ang pagtubag. So salamat kaayo, no? Sir, good eves. Sinuni adlaon ni kamo god lahi ang inyo mentality kanang daan nga tugon kaniadto pa na past is past niya nata sa panahon ni Kristo sa present time, dili kay kamo magsigi pa og tamod sa daang tugon nga past time naman na. Okay, dagang salamat Brother Nuni adlaon. Ambot og kinsa sa gid kahay nagtudlo nimo anang mga puntuha. Pero kay imo man na nga panahom og dinahom-dahom amo na nga respetuhon apan ang tinuod paggasulti ilabihan pagyud nga dakua sa kakulangon nga angay nga imong mahibaluan busa padayon pagtuon sa Biblia. Akong padayonan og basa. Sir, good eve, sinuni adlaoni. Kamugod lahi ang inyo mentality kanang daan nga tugon kaniadto pa na past is past. Niya nata sa panahon ni Kristo sa present time, dili kay kamo magsigi pa og tamod sa daang tugon nga past time naman na. Okay, dagang kayong salamat kanimo brother sa imong Brother Noni adlaon, no, sa imong gitext dire. Ang imo manggo usa sa imo dire nga paghuna-huna o pagtan-aw namo nga lahi ang among mentality. Maingon lang gyud nato nga malahi kay nagkalahi man gyud ang atong mga panghuna-huna o baruganan sa kinabuhi. Pero para nga walay biases, walay trampas, ang atong pagpasabot atong gibase sa Biblia. So it means nga dili alang sa amo lamang nga kaugalingong panghuna-huna o pagpanabot, kung dili mga butang nga gipasabot dinhis bala ang kasulatan. Kanang imong giingon nga ang daang tugon kaniadto pa na past is past, niya nataron sa present time. But nimong ipasabot nga dili natagaan og bili
buot nimong ipasabot nga di natagaan og pagtagad ang mga butang nga nahisulat dinha sa daang tugon. Angay nimong mahibaluan kinini ang Brother Noni adlaon sa panahon ni Kristo o panahon sa apostolis, buong buhay sa ilang pagministeryo wala pay bag-ong tugon ni adtong panahon na nga imong giingon present time kay 98 AD o 90 kapin kun kulang mao ang pagkasulat sa bag-ong tugon pagkabuo og sa panahon ni Kristo ug sa mga apostolis ang ilang gigamit ang mga butang nga nahisulat dinha sa daang tugon. Pero ngano ba ugod gani abot man sa inyong mga panghuna-huna nga ang daang tugon wala na kay past is past unya ni ata sa present time. Kung atong basahon dinhi sa Roma kapitulo 15 versikulo 4 nag-ingon kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Hinumdumi kung unsa ni kaimportante kining mga bahina kay bisan unsay gisulat kaniadto sumining sa daang tugon ba kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. So bantayan nimo na nga tingali balang og nadala ka sa mga panghuna-huna rasad sa inyong mga leader sa simbahan. Kay balo ba mo og ngano nga wa nila pahamug-ati ang daang tugon? Tungod ra manggud na sa adlawng igpapahulay, tungod ra manggud na sa napulo ka sugo. Og unya sila magtudlo na pagtuo by faith, by grace. Oko, naaman na ang ilaha diha maghimo-himo sila og doktrina kansang doktrina na himong pagpakigbatok diha sa kamatuoran. Ang tinuod pagkasulti Brother Noni sulod na sa daghang mga tuig kaluoy Ginoo kining atong programa. Apan kanunay ming nagahangyo nga libre mo og unsay inyong ipangutana, question, contribution ug reaction. Ug ngani maghangyo pa mi nga kung naamoy nakita o nabasa dis Biblia nga wa na mo ikapakita i-text dire kay aron atong masulti na sa kahanginan. Pero hangtod ron nagpabilin nga wa kay nganuman ang pulong sa Dios mudaog gyud na mupatigbabaw gyud na ang pulong sa Ginoo. So dili ka makaingon nga wala na sa atong presente nga panahon ang daang tugon nga moingon ka nga past is past o kon na kinini angay ni anata sa presente nga panahon kay angay nimong mahinumduman nga ang pulong sa Dios sagrado ug balaan kana. Maingon nga ang Dios walay pagkatapos, mausab ang iyahang mga pulong magpabilin kini ug mulungtad sa mga katuigan nga walay katapusan. Pamatii ra gud dinhi sumala sa gihisgutan sa Isaias kapitulo 40 versikulo 8 kung unsay gipamatuod dinhi nag-ingon, ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalawos, apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Timan Brother Noni nga kanang imong pag-ingon nga wa na ang daang tugon, dako kana nga pagpasipala mahitungod sa pulong sa Dios kay ang gisulti sa Biblia, ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalawos, apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Bisan pa ni ana ang pulong sa Ginoo nagpabilin kini Brother Noni nga wa matapyasi, mawalain nagpabilin kana. Kung imong basahon Brother Noni pamatiir gud sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 hangtod sa kining 17 kung unsay pamatuod dinyo sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 paingon sa 17,
ako ning basahon. Sukad sa imong pagkabata nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang tibuok nga kasulatan ayaw gid ni ana brother Noni nga murabag magpili-pili ka lang sa imong gusto. Nakabantay ka nga naay mga tao nga mo-mention og bersikulo og kapitulo sa Biblia, pero ang ilang gi-mention nga bersikulo dili nila basahon, mupunit lang sila duha tulo ka mga pulong. Ngano man na kay wa nila sunda ang proseso, tibuok ang pagpasabot, dili kay putol-putol. Nag-ingo din niyo matud pa. Nag-ingo din nga ang tibuok nga kasulatan. Unya, kung anhin na lang kas bagong tugon kay present time na ta, kay past time naman tong daang tugon, lisod man na nga muhaom na sa pulong tibuok kasulatan. Kung imong basahon ang The Living Bible, nag-ingon, the whole Bible, ang tibuok Biblia. Busa, ang giingon din ni Brother Nuni, ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop, og sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron nga ang tao nga nag-alagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. So ingon na ni tibuok kasulatan, dili kay ang bagong tugon lang, kay past na ang kuan, ang daang tugon wa na kinahanglan. Lisod naman na ang panghuna-hunaan nimo Brother Nuni kung maupod na'y adapon sa uban. Pamati gyud ni ang gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 4 versikulo 14 ngadto 21, maayon na nga imo ning mapamalandungan ba, mahuna-huna nimo uban sa tanang mga naminaw karon. Dinhi sa Lucas kapitulo 14 sa hangtod sa 21, Lucas dili kapitulo 14, Lucas kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 21. Niaw atong basahon ha, unsay gisulti niini dinhing bahina. Niaw sa 14. Og diha sa Lucas kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 21. Og diha sa gahom sa espiritu si Jesus, timaniha si Ginoong Hesus ni mibalik sa Galilea, og ang balita may tungod kaniya na sangyaw sa tibuok kayutaan sa kasikbit, og siya nanudlo sulod sa ilang mga sinaguga og gidaig siya sa tanan. Timan-i nga si Ginoong Hesus dito sa ilang mga sinaguga, dito sa ilang mga simbahan, nanudlo siya. Kay nanudlo man si Ginoong Hesus, gidaig siya sa tanan. Unsa mang mga bahina o diing bahina sa kasulatan ang gigamit ni Kristo sa iyang pagpanudlo. Pamati ha, kay akong basahon sa 16 og sa sunod nga mga teksto nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya nagtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Nanudlo siya o tindog siya ang tuyo sa pagbasa, kay manudlo man. 17. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias, og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin ay sulat kini ang nagaingon. Timan Brother Nuni nga sa didto sa sinaguga o kon simbahan, si Kristo nanudlo o gidaig siya sa kadaghanan. Ug usa sa iyang nagamit o gigamit nga sinulat dinis Biblia ang basahon sa propeta nga si Isaias. Ug kining Isaias dili nimo ni makaplagan dinha sa New Testament kung dili diha sa Daang Testamento, sa Daang Tugon. So maayong mahibaluan nimo na. Mauna nga sa kinatibukan sa pagministeryo ni Kristo og sa mga apostolis, ang ilang mga gipanggamit
mga nahisulat diha sa daang tugon, wala sa bag-ong tugon, kay niadtong panahon na wala pa man nabuo ang bag-ong tugon. So dinhi sa basahon sa propeta nga sa Isayas, nagingon dinhi, ang Espiritu sa Ginoo ani kanako, kay iya man akong gidihugar aron sa pagwalis maing balita ngadto sa mga kabos, gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo o sa paghiuli sa igtatan-aw ngadto sa mga buta, sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimot sa Ginoo, og iyang gilukot ang basahon. Timaniha kay sa una gitawag pa manig scroll, gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad. So gilukot ni Kristo human niya basa sa basahon sa propeta nga si Isayas, iyang gilukot unya giuli niya dito sa tig-alagad. Kay dito sa templo, dito sa ilang mga sinagoga na ang dito ang mga na-preserve na daan ang mga sinulat. Gihatag niya kay aron pod nga ang uban nga magabasa, makabasa. Wa man siya magingon nga ay namo ani gamit ining daang tugon. Kay wa na ni inyo ra nang hunahuna mga pagpanudlo sa inyong pundok. Unya nag-ingon dinhi nag-ingon dinhi nga ug iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad ug milingkod siya ug ang mga mata sa tanan diha sa sinuguduguga gitutok ngadto kaniya ug kanila misugod siya sa pagsulti nga nagingon niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan. Tanawa nagisgot na sa Kristo, kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpatalinghog niini. Og ang tanan na nagasultig maayo may tungod kaniya og ilang gikahibudngan ang madanihong mga pulong nga nanggula gikan sa iyang baba. Sila nag-ingon, dili pa kini siya anak man ni Jose o siya anak man ni Jose. So klaro nga nailagod niya, nailagod nila si Ginoong Hesus. Pero ang gipanggamit ni Ginoong Hesus ang mga sinulat dinha sa daang tugon. So brother Noni, matinaw ang gihisgotan ni Apao sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 17 o 18. Paminawi ko nun ni Brother Noni, kanang inyong pastor diha, kami naghangyo mami, kung sa inyong paghuna-huna dinha, sayop mi, o wa mi butang sa insakto, muingon ming kaluya ang among kalag, nagwali magkamos maing balita, kamatuuran magkanang inyong giwali, duola mi, sulti mi, kay kamo makahiinsakto ug maoy tinuod. Kay nga naman dili ron panahon sa pagpalaki-laki, dili ron sa panahon sa pagkigdudibati, kundi panahon ron sa pagsusis kamaturan aron ta maluwas. Aron ta maluwas. Kung sa inyong pagtuo ug pagtan-aw sayop may guha ni mamao ning amoa base sa kasulatan, duula mi, sulti mi may tungod pulong sa Dios aron inyo ming ikauban unya sa adlaw sa katapusan diha sa gingharian sa Dios. Unya unsa pa may inyong langanan, mangita pa man ganimog tawo nga inyong kasultian kana pa nga gi-welcome namo. Dinyo sumala sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 17-18. Pamatiin ninyo niya kay akong basahon. Nagingon ninyo, og niadtong panahona natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon, o sa katingog na bati didto sa Rama, hilak ug makusog nga pagminatay, si Raquel nagdangoy alang sa iyang mga anak, siya dili buot palipay kay siya wala man. Siya nawala naman. So ang gihisgutan din matud ba og niadtong panahona natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias. Dinis daang tugon ang gipanggamit ang mga nasulat dinha sa mga daang tugon, ang dinis bag-ong tugon, ang mga gipanggamit dinhi ang mga nasulat dis daang tugon. Pero natingala man ta og unsa ng klasiha sa mga pagtudlo ang gitudlo sa inyo nga kanunay mangyud hinuon mong gikulangan, kanunay mamong gitudloan sa bakak
nga ang Biblia wa man na magbakak, ha? O kung imo ni nga tan-aw dinhi ang naisulat sa kasulatan, kaklaro ani nga gipanggamit nila sa basahon ni Isaias, sa basahon ni propeta Jeremias, unya karon kung imo ning palungtaron pag-ayo, asa man ni nimo makita kaning gisgutan no sa Mateo 2:17 akong gibasa og 18 nga matud pa og niadtong panahonan natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga ringon usa ka tingog na bati dito sa Rama. Diin man ni masulat kinini as daang tugon. Kinagisgot man ni kanang propeta Jeremias sa Jeremias 30:15. Dito ni makita nimo sa Jeremias 30:15. So diha sa bag-ong tugon ang ilahang gipanggamit ang mga naisulat dinha sa daang tugon. O pamatii pa agdugang gisulti o. Sumala dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 hanggang 23 ingon niini katinaw ang mga pamahayag niya. Nagingon dinhi, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki. Di kamo kuno dihang nagbasag Biblia. Labi na bisag usa na lang kabuk ay na lang ng 5 kay sobraan naman. Ingon dinhi og iganak niya ang usa ka bata nga lalaki. Kinsa man ning bata ang lalaki? Og siya imong pangganganlan si Jesus o nanilutaw na. Kay siya mauman ang magaluwa siyang katawon gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta. Pinaagi sa propeta tan-awa. Mo ni gini pinaagi sa propeta nga nagingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak og usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatagon Emmanuel nga ang kahulugan mo kini ang Dios uban kanato. Napagatin-aw ang gisulti dinhi. Karon diin man ni makita nimo diha sa kanang daang tugon diha sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. So matin-aw nga ang mga pamahayag ug ang mga butang nga ginahisgutan dinhi sa bag-ong tugon ang ilang gipanggamit naa sa daang tugon. Unya mo ingon ka nga past is past kay niya nata sa present time wa nataana ron ang daang tugon. Usa ka na kabutang nga makapakurog sa ato nga kaunuran brother Nuni maunay pagpasipala sa pulong sa Dios niya pamati iragud kini ang gihisgutan sumala sa kananaang Episo kapitulo 5 bersikulo 19. Bagong tugon ba yan akong gibasa niya pagsultihanay kamo sa usag-usa o sa mga pulong sa mga salmo ug sa mga alawiton ug sa mga awit nga espiritanon nga nag-awit nga nagtugtog ug magdaig sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Tanawa sultihanay kamo o sa usa ug usa sa mga pulong sa mga salmo. Ang salmo asam day na mabutang wa man na sa bag-ong tugon na ana sa daang tugon. So brother Nuni, mas maayo ra gid pod nga imo ning gihisgutan diri kay wa man ko magtuo nga nag-inusara kaniining panguna-una daghan pa aron nga ang wa makateks wa makapangutana mapamalandong nila nga hilabihan gid ini o sa kuan pug na scam gid mo anang mga pagtudlo sa inyo unya kinahanglan inyo gayud nga masusi ang balaan nga kasulatan. Salmo na gani ang ginahisgutan asabay salmo des bagong tugon nga na amnasdaan o atong basahon dinhi sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 o 2 o 3 pamatian ninyo kamo Episo bagong tugon ba yan nagingon ninyo kamong mga anak kinahanglan man nagsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong tumahod ka sa imong amahan ug inahan kini mao ang naunang sugo nga may saad aron magmasuagon ikaw ug magtaas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. So kining gisgutan tumahod ka sa imong amahan ug inahan diin man ni masulat naa manis na pulo kasugo sa Exodo kapitulo 20 kakalaro ana 20:12 tahod sa amahan ug inahan na ang ilang gipanggamit dinhi sa bag-ong tugon ang mga naisulat sa daang tugon unya kamo inyo lang yanu-yanuhon nga pasipalahan ninyo ni nga dili na ni sundon di na tituhuan di na tumanon tungod kay mao'y gitudlo o gisulti sa inyo ang mga labaw sa inyong mga pangulo mga kaigsunan dili na baya ron panahon sa pagtulog-tulog
magmata na ta kay ang atong panahon karon labihan ng lisura. Tan-awa og unsa ang kagubot nga may tabo sa kalibutan karon, dili pa ni mao, mga sinugdanan pa lang ni ang mga kaguliyang ug mga kagubot. Ang tinud-anay gyud unya nga kagubot muabot gyud unya nga wa nay kadaganan ug kapaingnan pa ang tao. Mao kana unya ang magakahitabo na nato kunong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 15 versikulo 1 ngadto sa 3 kung unsay gisulti dinhi nya 7 ug 9 niyo. Mateo kapitulo 15 versikulo 1 ngadto sa 3 akong basahon niya 7 og ngadto sa 9 atong basahon niya. Unsay gisulti ani nag-ingon dinhi, ug kang Jesus dihay miduol nga mga pariseo mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan, kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Tan-awa ha, sa panahon ni Kristo dunay pundok sa mga tao nga naglapas sa kasuguan sa Dios para lang masunod ang kabilin-bilin mga kalagdaan. Unya kanang kasuguan sa Dios sa gisulti dinhi ni Kristo, asa man na mahisulat, di ba natuan as daang tugon? Mo bitaw na nga makapakurat sa mga tao nga kunuhay nagtudlo og Biblia pulong sa Ginoo, pero ang tao tudloan na sa pagsimang sa sugo sa Ginoo. Tudloan ang tao sa pagdili na pagsunod sa sugo sa Ginoo kay adto na mosunod sa ilang gitudlo. Pero ang giingon ni Kristo, nganong inyo mang lapason ang sugo sa Dios? Nanasa man ninyo makita ning sugo sa Dios dahil bahina, dili ba naas mga daang sa mga nasulat sa daang tugon? Ang 7 atong masahon pengos 9 naging kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isaiah sa propesya may tungod kanyo, siyang pag-ingon, kining mga tawo na nagpasidungog kanako, pinagi silang baba ug pinagi silang mga ngabil, halayo kanako ilang kasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Karon kini pagkasultian ni Kristo, diin man ning mga pulong nga gikuha ni Kristo sa daang tugon di Isaiah kapitulo 29 bersikulo 13. Magamping mo mga kaigsunan kay daghan ron ang magtudlo-tudlo og Biblia, magtudlo-tudlo og pulong sa Ginoo, magpatuo nga sila insakto unya yudyuron ramo ngadto sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, yudyuron ramo sa pagsupak sa kasuguan sa Ginoo. Timan ininyo mga higala nga sa diha nga duna gani kay gayunan nga ikawali ang kamatuoran, mo aliut usab ang bakak nga ipawali ni Satanas aron ang tao mapugnan sa pag-ila sa kamatuoran kay gusto siyawa pinaagi sa iyang mga ahente nga butaan ang tao sa pagsabot aron dili makakita o makasabot sa kamatuoran. Mga kaigsunan, labi na nimo Brother Nune, salamat nga imo ning gipangutana. Ang Dios magpakamaayo ninyo. Inumdumi ninyo nga ang tao makakabot lamang sa pagsabot sa kamatuoran kung iyang gisusi ang kasulatan. Tanawan nyo ang buhat 17:11. Dunay mga tao sa unang panahon sa pagpangwalis mga apostolis nangakabig sila. Apan bisan pa sa ilang pagkakabig sa gisultis mga apostolis, adlaw-adlaw gisusi nila ang kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha kanila. Ang basihan ra gyud dili kay nakabig ka na, dili kay nakapangalagad ka na sa Ginoo, dili kay magtutuo ka na, di ka na mususi sa kasulatan, mususi gyud ka aron sa pagsusi, sa pagtino, sa pagsusi kung tinuod ba ang gisulti dinis ato. Nay tan-awan ning mga way kuan, wa nay susi-susis Biblia, gamay pangatarungan tuo, unya supakon ang kamatuoran. Niining panahon na mga kaigsunan, panahon baya gyudron sa paghangop sa kamakayag sa kamatuoran, kay ang panahon talitapos na. Ikamurag gyud ang unya ang magmahay sa adlaw sa katapusan. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot niining mga bahina. Brother Libby?
Okay, daghang salamat Brother John. So ato saning basahon kining atong nakita sa screen. Ato nakita dinhi si Annalisa Arabis. Mayong gabi sa tanan. Ni ato nilang taon ang nahidugang nagtan-aw karong gabi una. Okay. Niya si Sister Ginaline Lumuntad. Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, ni asad si Sarah Lim. Lindon Alpay Karanggit. Okay, ni apod si Sister Imelda Buratso. Basilio Notarion Jr. Okay, ato po nakita si Ronaldo Bragat. Niya po si Chene Doktora Langido 5. Okay, niya po si Sinio Muñez Tikelio. Ato po nakita si Rosalyn Mainit. Si Brother Berhil Rivera. Nasad si Beniza Belches de Los Santos. Okay, muna atong mga nakita karon nga nahipuno nga nag-view sa ato nga tulumanon. Okay, moadto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana ba John, yun sa to niya paghanay ang iyang pangutana. Mauni ang iyang kuan Brother Libby sa iyang pangutana nga good eve sir. Okay, asar ba ito kadali lang. Okay. Good eve sir. Si Nuni Adlaoni. Kamugod lahi ang inyo mentality kanang daan nga tugon kaniadto pa na past is past ni anata sa panahon ni Kristo sa present time dili kay kamo magsigi pa og tamod sa daang tugon past daang tugon mga past time na mana. Okay, daghang salamat. No mo na ihuna-huna agad sa uban nga ang daan tugon dili na gina pwede karong panahon na. Kaya di na ta daw sa New Testament panahon ni Kristo. Panahon ni Kristo sa dinhi pa siya siyang motoy panahon niya sa dinhi pa siya. Nasuwat na bagod higala ang bagong tugon? Wala pa. Panahon sa mga apostoles, wala pa nasuwat ang bagong tugon. Ang ilang gipangbasa higala, nagamit sila Biblia kadtong mga linukot nga basahon gikan sa daang tugon. Si Ginusos tanawa sa iyang mga gipanghimo sa nang panahon. Iyang gipangbasa, nagbasa siya sa nagkalain-laing mga libro, gikotlo sa daang tugon. Sama sa makita ni mos libro sa Isayas, kadaghan siya nagamit ana. Gani kining akong Bible, dinis ubos, siguro mausa ng inyong Bible, inyo makita din nga ni ay mga referensya. Nay makita niyo referensya nga kana nga verse di ina gikotlo sa daan tugon. Okay, sama pananglitan, tagaanda mog sample. Kining mabasa nato sa Lucas Kapitulo 4. O na dinis Lucas Kapitulo 4, versikulo 4. Naigibutang referensya sa ubos. Didto kini gikutlo sa Deuteronomio 8, versikulo 3. Muna yung mabasa ha? Dito na gikutlo. O niya kanang Lucas Kapitulo 4, 18 o 19. Sa may atong mabasa din Gaygo din ang Espiritus Ginoo ania kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maing balita. Ngadto sa makabus, gipadala niya ako
aron pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igpatan-aw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo, og iyang gilukot ang basahon og kini giuli ngadto sa tig-alagad og milingkod siya. Okay. Unsa ni basahon na diin nagikutlo sa Isaias 61 bersikulo 1 og bersikulo 2 mga higala. Og sayop ang paggamit namo sa daan tugon mga higala nga nagkutlo. Bot bang ipasabot nga si Kristo na sayop siyang panahon nga nagamit siya ang iyang gipangbasa kinutlo gikan sa daang tugon. Sanglit wala pa nasuwat ang bag-ong tugon. Karon napay daghan dinhi nga mga verses makita sa ubos daghang kaayo. Sama sa makita nimo sa Lucas 4 versikulo 10. Anya naghiskot ini kay nahasulat man kini. Siya maghatag og sugo ngadto siyang mga manulunda may tungod kanimo aron sa pagbantay kanimo. Og sa ilang makamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong matiil dili mahipangdol sa bato. Diin man ni gikotlo kini nga verse sa Gis. Mabasa na sa Salmo 91 bersikulo 11 mga higala. Onya sa Lucas 4:11 nibutang po rin gikutlo po na sa Salmo 91 bersikulo 12. Tiyan mo na ay daghang kayo susunod ng mga referensya diin gipangkutlo. So bot bang ipasayop nga nasayop si Ginoong Hesus sa iyang pagpangkutlo gikan sa daang tugon mahigala. So pag-ingon din ni San Pablo sa Roma 15 bersikulo 4, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon karon, aron nga pinaagi sa pailob og paglipay sa balaan na kasulatan, makabaton kita og paglaom. Kanang paghisgot diya nga kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon karon. Si Pablo na ha, panahon na ni Kristo, panahon na sa mga apostol. Ang giingon ni San Pablo, kay bisan unsay gisulat kaniadto. Yun sa man, ingon si Pablo, gisulat nila kini parang atong tun-an karon. Yung mingon untang di na nato tun-an, kasumpake dayta sa ingon Pablo, magsusupak dayta. Ingon si Pablo nga bisan unsay gisulat kaniadto. Unsa may pasabot ni Pablo nga kaniadto? Old Testament. Ako ning gitan-aw mga higala sa Bible commentary. Mao ning atong mabasa. Ako tanaw na sa Bible commentary sa kining commentary sa Edam Clark commentary. Mao ning atong mabasa. Tan-aw nato og Old Testament begini mo confirm gid ta og Bible commentary. Kaning mga tao nga nagsuwat sa mga komentary higala, mga lantip kay ni sila sa labutan. Kaya ko din sa Roma 15:4, for whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the Scriptures might have hope. For whatsoever things were written aforetime, this refers not only to the quotation from 69 of Psalms, kay kinigong pagkasultiha sa Roma 15:4 dito na gikutlo sa Salmo 69. Ingos Pablo nga ingon ang komentary, this refers not only to the quotation from the Psalms 69, but to all, mantay ha,
but to all the Old Testament scriptures. Tiyan mo na? Old Testament lagi na. Ang gipasabot ni Pablo, nasayop pa si San Pablo ani? Waoy, ang nasayop ang kadtong musupak sa giingon San Pablo. Ingon si Pablo, but to all the Old Testament scriptures, Old Testament scriptures. Unsa man na, pila man na ka libro ang Old Testament. Ang Old Testament tigala adunay 39 ka mga libro. Muna gipasabot ni Pablo. All Old Testament scriptures pagkatin-aw na pagkasultiha that the apostle alludes, and from what he says here on them we learn that God had not intended them merely for those generation in which they were first delivered, but for the instruction of all, bantay ha? But for the instruction of all succeeding generations of mankind. Oy, katuding tanan nga Old Testament scripture sigala. Ingon si San Pablo, nga matod pa niya, nagsulti siya, instruction for all the succeeding generations of mankind. Kita, succeeding generation man ta, mankind man ta higala, that we through patience and comfort of the scriptures, that we through those remarkable examples of patience exhibited by the saints of followers of God, whose history is given in the scriptures, and the comfort which they derive from God in their patience, endurance, and sufferings. Atong ilang pagkamalahotayon ba, pagkamapailugon, pagkamalahotayon sa mga tao na hitabos dan tugon, igon ni upon them through their faithful attachment to truth and righteousness, they have hope. Doon na tayo paglaom. Niya, ingon ni nga, that we shall be upheld and blessed as they were, and our sufferings become means of our greater advances in faith and holiness, and consequently our hope of eternal glory to be more confirmed. Some think that the word which we translate comfort should be rendered exhortation, but there is certainly no need here to leave the usual acceptation of the term as to the word comfort makes a regular and consistent sense with the rest of the verse. So muna klaro ni higala nga tanan nag-repeat ba yung Pablo kay bisan unsay gisulat kani adto, gisulat kini alang sa pagtuon nato karon panahon na, aron nga pinaagi sa pailob og paglipay sa makasulatan, makabaton kita og paglaom. Unsa nang paglaom ato mabatnan sa dihang magtuon tas mga sulat kani adto? Paglaom sa kalaglagan, adi na paglaom oy. Paglaom sa kaluwasan, mao na nga dinhi ato nabasa higala nga oy, panahon sa bag-ong tugon higala, panahon ni Kristo, dili puding isalikway ang daang tugon. Pag-ingon ni San Pablo sa ikadahang Timoteo 3:16, all scriptures gani, tanan nga sinulat sa balaang kasulatan, tanang libro sa balaang kasulatan, all scripture is given by inspiration of God. Ang tibuok Biblia gihatag kinihigala ibo sa pagmandos ginog mapuslanon kis pagtulos kamaturan, pagbadlong, pagsaway og sa pagtudlo o sa pagkinabuhing matarong. So dili pwedeng wagtangon, nara nato og mutuo ta sa nagtudlo nato nga wa nang daan tugon, niya na lang ta magbalik-balik basas pagtugon. Wa na matay tayo migala sa di pahing kapitapuson atong tulumanon niya ang atong theme song. Mga salamat po kita. Dalang panarag na kagagahom ng mga Diyos. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni Itan na nagapaminaw.
dadas pag kinabuhi diha kanimo. Pangayo lang mo